Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna atong ablihon ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 12. Apan sa dili pa akong gi-greet once again ang akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. Mark chapter 12 verses 1 hangtod sa 12. Ang giingon dinhi: Unya misulti kanila si Jesus pinaagig mga sambingay. May tawo nga nagtanom og mga paras. Gikuralan niya kini ug nagkalot siyag lungag alang sa pug-anan sa ubas ug nagtukod siyag usa ka bantayan. Unya iyang gipasaupan ang parasan ug milangyaw siya. Sa pag-abot na sa ting pamupo sa mga ubas, nagsugo siyag usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gibunlot sa mga saop ang ulipon, gibunalan nila ug gipapauli nga walay dala. Unya nagsugo na usab ang agalon ug laing ulipon apan gibunalan nila siya sa ulo ug ila pang gipakaulawan. Nagsugo pagayod ang agalon ug lain pang ulipon ug gipatay nila siya. Daghan pa ang ilang gibuhatan sa ingon, ang uban gibunalan ug ang uban gipatay. Ang wala na lamang niya ikapadala mao ang iyang pinanggang anak nga lalaki. Sa katapusan, iya nagayong gipadala ang iyang anak ngadto sa mga saop. Miingon siya, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan nag-ingnanay ang mga saop, kini mao ang manununod sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon, aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak ug gipatay ug gitambog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. Unya nangutana si Jesus, karon unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan? Adtuon gayud niya ug pamatyon ang mga saop ug pasaupan niya lain ang iyang parasan. Wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong labing mahinungdanong bato. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Buot untang dakpon sa mga pangulo sa mga Hudiyo si Jesus, kay nakasabot man sila nga sila ang giigo sa sambingay. Apan nahadlok sila sa mga tawo, busa mibiya sila kaniya ug nang lakaw. May the Lord bless the proclamation of His word today. Sa balaang kasulatan, mga kaigsuunan, adunay daghang mga kamatuuran nga kinahanglang kupta nato og dungan aron dili kita mamiligro sa pagbaliko niini. Sa pagsabot niini nga wala sa insaktong balanse. For example, masabtan nato og duro ang kamatuuran ug ang kaaniyag sa langit kun ato usab nga masabtan ang pagkamakalilisang sa impyerno. Kinahanglang ibalanse gayud kini sa pagtan-aw. Makita nato ang kaluoy sa Dios sa mas labing kahibulungan gayod kung ato kining itandi sa kabagsik sa paghukom niya. Mas mahimong higugmaon ug dayigo nato ang grasya sa Dios kung ato kining itandi sa iyang tunglo. Ang importansya sa pagkupot nato og dungan sa pipila ka mga butang mahinungdanon gayud kaayo kung atong pagahisgutan ang duha ka importante nga mga gutlo sa kinabuhi ni Hesukristo. Unsa man kini mga kahigalaan? Ang iyang pagkatawo ug ang iyang kamatayon didto sa cross. Kinahanglan nga atong tan-awon ang Pasko kauban sa adlaw sa pagkabanhaw.
Dili mahimong tan-aw nato ang Bethlehem nga bulag sa Jerusalem. Ang gihigdaan ni Jesus nga pasungan sa baka, kinahanglang idunga nato og tan-aw sa katandi niini nga panghitabo nga mao ang nagkadugo nga kamatayon niya didto sa cross sa Kalbaryo. So sa atong teksto niining taknaa mga kahigalaan, gisaysay ni Kristo ang usa ka sambingay nga gibansagan og ang sambingay sa dautan nga mga saop. Gisulti ni Jesus kini nga sambingay ingon nga pagpakita sa paghukom ug kaluoy sa Dios ug sa grasya ug tunglo sa Dios. Together, tan-awon ug dungan. Ang kahulugan niini nga sambingay tataw gayud kaayo. Gipadala sa Dios ang iyang anak ug ato siyang gipatay. Adunay pagpatay sa parasan ug nasayod kita kun kinsa ang gabuhat sa krimen. Sumala sa atong nakatunan ni adtong miaging mga semana, maupay pagsulod ni Jesus sa Jerusalem ug gitagbo siya sa mga pagdayig, pagsinggit ug pakpak sa mga tawo. Pagkahuman sa duha ka adlaw, nasuko kaniya ang mga pangulo sa relihiyong Judaismo, gumikan kay iyang gihinluan ang templo. Ug mas misamot pa ang tensyon ug panagbangi tungod kay gipakaulawan niya ang mga pari ug Saduseyo mahitungod sa tinubdan sa awtoridad sa buluhaton ni Juan Bautista ug sa buluhaton ni Jesus mismo. Ug niining taknaa iya pagayong pasilaubon ug samot ang ilang pagdumot pinaagi sa usa ka sambingay nga mag-expose sa ilang dautang kasing-kasing ug ang ilang dautan nga tuyo sa pagpatay kaniya. Kining sambingay nga giistorya ni Jesus mga kahigalaan usa kini ka sambingay nga puno kaayo sa simbolismo. Ug tataw gayud kaayo kung kinsay giigo ni Jesus sa maong sambingay. Gigamit ni Jesus ang familiar kaayo nga bersikulo sa daang tugon, ang Isaias kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 7 nga naghisgot mahitungod sa parasan sa Dios. So kung ang simbolismo mo'y atong tan-awon, ang tawo nga nagtanom sa parasan simbolo kadto sa Dios Amahan. Ang parasan mga kahigalaan mao kadto ang Israel ug ang mga saop mao kadto ang mga relihiyoso nga mga pangulo sa Israel. Ang mga sulugoon katong gipangulata ug gipatay nagsimbolo kadto sa mga matinud-anon nga mga propeta ug ang minahal nga anak si Jesus ang gisimbolo ni adto. So niini nga konteksto ug background unsa may mga espirituhanon nga kamatuoran nga musidlak niini nga sambingay alang sa atong espirituhanon nga pagpamalandong. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, ang pagkamapailubon sa Dios. Ikaduha, ang kadungganan sa anak. Ug ikatulo, ang paghukom sa Dios. May the Lord bless the meditation of His Word at this moment. Mudangat na kita sa unang punto, ang pagkamapailubon sa Dios. Dili gayud masukod ang pagkamapailubon sa Dios, mga kahigalaan. Bisan pag ang mga makasasala kanunayng nagabalibad sa iyang pagkabuot kanila. Sa sumbingay ni Jesus, pwede biya unta nga gipatay dayon sa tag-iya sa yuta ang mga saop sa ilang pagpatay sa unang sulugoon nga iyang gipadala kanila. Pero wala gibuhat kana sa tag-iya sa yuta dayon. Nagpadala pa siya og ikaduha nga sulugoon, ikatulo nga sulugoon ug daghan pang mga sulugoon hangtod nga iyang gipadala ang iyang gihigugmang anak. Nagasimbolo kini sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Dili reaksyon sa Ginoo dayon ang pagsilot. Nagpailob pa ang Ginoo mga kaigsunan. Pila na ba kahigayon nga nagpakasala kita sukad pa sa atong pagkabata hangtod karon, pero nganong buhi pa man gihapon kita hangtod karon. Gumikan kay ang atong Dios puno sa pailob, puno sa pasensya mga kaigsuunan. Dili niya reaksyon nga muhukom dayon, pero warning mga kaigsuunan. Ang pasensya sa Ginoo, ang pagpailob sa Dios, dili kini hangtod sa kahangturan. Moabot gayud ang punto nga putlon sa Ginoo ang iyang pailob sa adlaw sa atong kamatayon ug sa adlaw sa paghukom. Ang giingon sa Biblia, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment. Pagkahuman sa atong kamatayon, wala nay kahigayunan pa mga kahigalaan nga maghinulsol ang tawo. Grabe kaayo ang pagpailob sa Dios. Ang giingon sa 2 Peter chapter 3 verse 9.
Siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. So you see, nagpailob ang Dios, pero usbon ko, ang pagpailob sa Dios dili kini hangtod sa kahangturan, mga kahigalaan. Now, sa sumbingay ni Jesus, ang tag-iya sa yuta nakigsabot sa mga saop nga iya untang gilauman nga kasaligan nga mga muatiman sa iyang parasan. Ilang pagaugmaron ang parasan, makabenepisyo gikan sa abot niini ug muhatag og bahin kaniya ingon nga tag-iya sa yuta. Apan nagdumili sila sa pagtuman sa maong kasabutan. Sa verse 2 hangtod sa 3, miabot ang ting-ani ug nagsugo ang tag-iya sa iyang sulugoon aron maningil sa iyang katungod. Apan gibunog nila ang maong sulugoon ug gipalayas nga walay bitbit. Sa bersikulo 4, nagsugo siya og lain pang sulugoon ug mas grabe pa hinuon ang ilang gibuhat sa ikaduhang sulugoon. Gibunala nila siya sa ulo ug gipakaulawan og duro. Ang mapailubon nga tag-iya sa yuta nagsugo pagayod og ikatulo nga sulugoon. Apan may grabe hinuon ang gibuhat sa mga saop. Gipatay nila kini ug mauusab ang ilang gibuhat sa uban pa nga mga sulugoon sunod kaniya. Ang mga matinud-anon nga sulugoon, mga kahigalaan, nagrepresentar sa mga matinud-anon nga mga propeta nga gipadala sa Ginoo sa nasod sa Israel. Gipahinumduman kita sa Hebrews chapter 1 verse 1 nga nag-ingon, sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan ug sa nagkalain-laing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. So ingon ana ka faithful ang atong Ginoo ug ka mapailubon, nagpadala siya og daghan kaayong mga propeta. Pwede ba unta nga iyang silutan ang Israel gumikan sa kagahi ug ulo niini? Pero ang Dios nagpailob. Ug atong tan-awon sa Hebrews chapter 11 verse 35 hangtod sa 38, ang giingon dinhi, ang uban gisakit hangtod sa kamatayon, apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan o gilatos, ang uban gigapos o gibanlod sa bilangguan, gibato sila, gitunga pagabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karniro o kanding. Kabus sila, gilutos o gidaog-daog. Dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa mga kamingawan ug mga kabungturan, sama sa mga layas. Nagpuyo sila sa mga langob ug mga lungib. Mukini nahitabo sa mga propeta, giluto sa nasod sa Israel, mga kaigsuunan. Unsa may nahitabo ni Jeremias, gibunog nila si Jeremias o gihulog sa atabay. Unsay nahitabo ni Isaias, gisulod sa tunga sa troso ug gigabas ang maong troso, apil si Isaias. Si propeta Zacarias usab, gibato hangtod nga namatay didto sa sulod sa templo mismo. Mo kini gidescribe ni Nehemiah sa Nehemiah chapter 9 verse 26. Ang giingon dinhi, apan misupil sila og wala mutuman kanimo. Gisalikway nila ang imong balaod, gipamatay nila ang imong mga propeta nga nag-awhag kanila sa pagbalik kanimo o gipasipalahan kahinuon nila pag-ayo. Og niining panghitabua, bag-uhan palang gayud kaayo ni adtong tungura, gipunggutan nila og liog si Juan Bautista. Si Jesus mismo, mga kahigalaan, nagpakita niini nga kamatuoran sa Matthew chapter 23 sa iyang wali batok sa mga iskriba ug mga pariseyo. Particularly ang nahasulat sa verse 34 hangtod sa 35. Ang giingon dinhi, busa sultihan ko kamo, padad-an ko kamo mga propeta ug mga maalamon ug mga magtutudlo. Patyon ninyo ang pipila kanila ug ilansang sa krus ang uban. Ang uban pamunalan ninyo sulod sa inyong mga sinaguga ug gukdo ninyo sila gikan sa usa ka lungsod ngadto sa laing lungsod. Tungod niini ang silot sa pagpatay sa tanang mga tawo nga walay sala anha idakdak kaninyo, sukad sa pagpatay kang Abel nga walay sala ngadto sa pagpatay kang Zacarias nga anak ni Barakayas nga inyong gipatay tunga-tunga sa altar ug sa templo.
Nakita nato mga kaigsuunan, grabe kayo kamangtas ang nasod sa Israel. Nagdumili sila sa atong Dios. Apan ang atong Ginoo mapailubon kayo ug mo kini gibuhat sa Dios kanato hangtod karon. Apan warning mga kaigsuunan, ang pagpailob sa Dios adunay utlanan. Sa adlaw sa atong kamatayon, mao kana ang adlaw nga pagaputlo na sa Ginoo ang iyang pagpailob kanato. Mudangat kita sa ikaduhang punto, ang kadungganan sa anak sa Dios. Niadtong gipadala sa Dios Amahan ang iyang anak, iyang gipadala siya nga iyang gimahal ug kinahanglang mupasidungog kita kaniya. Mao kini ang pulong nga gigamit sa bersikulo 6 hangtod sa 8. Ang tag-iya sa yuta iyang gipadala ang iyang pinanggang anak. So, nausab ang dagan sa sambingay mga kahigalaan sa bersikulo 6. Nagpadayon kini sa tema sa pailob ug taas kaayo nga pag-anto sa Dios sa mga katawhan. Nagpakita usab kini sa kahibulungang grasya sa Dios nga nagpadala sa iyang bugtong anak aron ipasiguli kita nga mga rebuilding makasasala nganha kaniya. Ug mao kini ang gitudlo kanato sa Roma kapitulo 3, bersikulo 9 hangtod sa 20. Taas kayo ni nga bersikulo so dili na lang nato basahon. Pero kung atong isuma total kini nga mga bersikulo mga kaigsuunan, nagpakita kini nga wala kita nangita sa Dios, dili ta ganahan sa Dios. Wala kitay gibuhat nga matarong atubangan sa Dios. Aduna kitay mga dila nga limbungan ug puno sa tunglo ug pagdumot. Ang atong mga tiil abti kaayo nga mupaagas og dugo, wala kita masayod sa dalan padulong sa kalinaw ug wala kitay kahadlok sa Dios sa atong mga mata. So, sa sambingay sa atong Ginoong Hesukristo, klaro kaayo nga naghisgot si Jesus niining taknaa mahitungod sa mga relihiyosong mga leader sa Israel. Sila ang giigo ni Kristo. Apan ang kamatuuran mga kaigsuunan, naghisgot usab kini kanato kita sa atong kapanahunan karon. Sumala pa sa gipasabot sa manunulat nga si Kent Hughes, ang tanang mga katawhan mao ang naa sa hunahuna ni Kristo niadtong iyang gibatbat kini nga sambingay. Gipadala sa Dios Amahan ang iyang anak isip buhat sa iyang grasya, sumala sa gipakita sa bersikulo 6. Ang tagiya sa yuta nahimong sama sa Amahan. Sa katapusang sulay niya nga madawat niya gikan sa mga saop ang iyang katungod, iyang gisugo ang iyang minahal nga anak. Nagtuo siya nga ilang tahuron ang iyang anak. Karon, kining giingon ni Jesus nga minahal nga anak, puno kaayo kini sa biblical ug theological nga kahulugan mga kahigalaan. Sumala pa sa gipasabot kanato sa manunulat nga si A.T. Robertson, ang iyang giingon, anaa sa hunahuna ni Jesus niining tungura, ang gipamulong sa Dios Amahan mahitungod kaniya niadtong gibautismuhan siya ni Juan Bautista. Unsa may giingon sa Amahan niadtong gibautismuhan si Jesus? Nadungog nila ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini ang akong minahal nga anak, kaniya may kalipay ako. Mabasa usab nato kining pinulungana sa Dios Amahan sa Marcos kapitulo 9 hangtod sa 7. Niadtong nausab ang panagway ni Jesus didto sa ibabaw sa bungtod ug nadungog nila ang tingog sa Amahan nga nag-ingon, kini ang akong pinanggang anak, paminaw kamo kaniya. Ug gipahinumduman usab kita niini nga pinulungan sa Genesis chapter 22 verse 2. Niadtong miingon ang Dios kang Abraham, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gihigugma. Ug gidala usab kita niini sa pinakamaaniyag nga bersikulo sa tibuok Biblia, John chapter 3 verse 16. Kay gihigugma sa Dios ang tibuok kalibutan sa pagkaagi nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron si bisan kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kundili adunay kinabuhing walay katapusan. Ang misyon sa anak sa Dios mga kahigalaan, sa daghang pamaagi sama usab sa mga sulugoon nga nag-una kaniya. Apan, sumala sa gipasabot kanato sa manunulat nga si James Edwards, adunay kalainan ang mga sulugoon nga nauna ug sa anak nga dili nato laktawan sa pagtan-aw. Say for example, ang mga sulugoon daghan sila, mga binayran ug mga nag-una. Ang anak mga kaigsunan, bugtong, nag-inusara, tigpanunod ug katapusan nga gipadala sa Amahan.
Wala na may lain pang gipadala ang Dios human kang Jesus. Si Jesus ang kinatibuk ang salamin sa kahimayaan sa Amahan. Sumala sa gipasabot kanato sa Hebrews chapter 1 verse 3. Now, kung ang bersikulo 1 hangtod sa 5 nagpakita sa paglaom sa Dios alang sa iyang mga katawhan, ang bersikulo 6 mga kahigalaan nagpakita sa dakong kaayo sa Dios alang sa iyang katawhan. Usbon ko, gipadala sa Amahan ang iyang anak isip buhat sa iyang grasya. So, unsa may tawag sa pagpatay sa mga makasasala sa anak sa Dios? Usa kadto ka pagpakita sa ilang kadautan ug sa ilang pagkawalay pangisip. Paminaw nato ang bersikulo 7 hangtod sa 8. Apan nag-ingnanay ang mga saop, kini mao ang manununod sa atong agalon. Tana, ato siyang patyon aron maato na ang parasan. Busa ilang gidakop ang anak ug gipatay o gitambog nila ang iyang lawas ngadto sa gawas sa parasan. So niini nga sambingay, posible nga sa ilang pagkakita sa anak nga nagpadulong kanila, nahuna-hunaan tingali nila nga patay na ang tag-iya sa yuta. Sama sa mga walay pangisip mga kahigalaan, inubanan sa ilang dautang tumong, ilang gituuhan nga kung ilang patyon ang anak, ila nang maangkon ang yuta ingon nga ilaha. Mao kini mahitabo sa tawo nga puno og pangaghop ang kasing-kasing. Inggitiro ang kasing-kasing. Kung unsa ang gipanag-iya sa uban, gustong maangkon niya. Buot niya kining ilugon, puno sa kasina ang iyang kasing-kasing. Karon, tulo ka adlaw human niadto nga sambingay ni Jesus. Makita nato nga actual gayod nga gibuhat sa mga religious leaders sa Israel ang pagpatay nila sa anak sa Dios. Sa sambingay ni Jesus, gitambog sa mga saop ang lawas sa anak ngadto sa gawas sa parasan. Ug maugayod kini ang gibuhat sa mga Israelita kang Hesus. Niadtong ila siyang gilansang didto sa gawas sa Jerusalem, didto sa Kalbaryo. Ila siyang gipatay ug nagdumili sila nga hatagan siya og tarong nga lubnganan. Sa pagpadala sa Dios sa iyang anak, gipakita niya ang iyang dakong gugma. Apan sa pagpatay nila kang Hesus, gipakita sa Dios nga ang iyang grasya puno gayod kaayo sa sakripisyo. Ang giingon sa John chapter 1 verse 11, mianhi siya sa iyang mga katawhan, apan ang iyang mga katawhan wala mudawat kaniya. Apan nasayod kita nga ang pagsalikway sa anak, pagsalikway usab sa Amahan nga nagsugo kaniya ug kini musangpot sa paghukom sa Dios. Mao kini ang ikatulong punto, ang paghukom sa Dios. Bisan pag nagtuo ang mga tawo nga malikayan nila ang paghukom sa Dios, mudangat gayud kini sa katapusang adlaw. Mao kini nahitabo sa sumbingay, ang tag-iya sa yuta mipahamtang sa iyang paghukom sa mga dautan nga mga saop. Ang giingon sa Roma kapitulo 11 bersikulo 22 mga kahigalaan, makita nato dinhi ang pagkamaluluyon ug pagka-istrikto sa Dios. Adunay kaluoy ang Dios, apan aduna siya'y hustisya, muhukom siya sa katapusang adlaw. Ang pagtamihid ug pagsalikway sa anak nagadani sa tunglo sa Dios sa imong kinabuhi higala. Dili pildido ang Ginoo ug nagtakda siya og adlaw sa pagpanimalos sa iyang kadungganan nga gisalikway ug gibalibaran sa mga katawhan. Busa higala, ang atong tubag sa anak sa Dios mao ang mo-decide sa atong eternal nga kaugmaon. Kung atong isalikway si Jesus, kung ato siyang balibaran, balibaran usab niya kita sa adlaw sa paghukom. So sa atong teksto, gihatag usab ni Jesus ang tubag sa iyang sambingay. Tubag nga mapugos gayod pag-uyon ang mga religious leaders. Ug pinaagi niini, ilang gihukman ang ilang kaugalingon. Apan kini nga sambingay mga kahigalaan, nagahukom usab kanato. Ang tag-iya, ang Dios muabot ug iyang pukanon ang tanang nagsalikway sa iyang anak nga si Hesukristo. Well, historically, nasinatian sa nasod sa Israel ang paghukom sa Dios ni adtong AD 70. Napukan ang Jerusalem ug nagunob ang tibuok nasod, gumikan kadto sa ilang pagsalikway kang Jesus. Karon ang susamang paghukom napahamtang usab sa tanang misalikway kang Jesus. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 29. Karon
unsa may angay nga buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya. Ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya, sigurado gayod nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Well, tinuod gayod kini mga kahigalaan. Makalilisang gayod ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hebrews chapter 10 verse 31. So, ilang gisalikway si Jesus. Apan sa ilang pagsalikway sa anak sa Dios, misangpot hinuon kini sa baliktad nga resulta. Matud pa sa bersikulo 10 hangtod sa 12, wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong labing mahinungdanong bato. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. But untang dakpon sa mga pangulo sa mga Hudiyo si Jesus kay nakasabot man sila nga sila ang giigo sa sambingay apan nahadlok sila sa mga tawo, busa mibiya sila kaniya ug nang lakaw. Gikutlo ni Jesus ang Salmo 118 verse 22 ug 23 mga kahigalaan. Ug tataw gayud kaayo nga messianic psalm kini mga kaigsuonan. Nasayod si Jesus kung kinsa siya ug nganong mianhi siya sa kalibutan. Ang sambingay ug ang pagpasabot ni Jesus niini mao ang nagpahimong tataw niini. Ang bato nga gisalikway apan mahimong inila, simbolo kini sa Mesiyas. Ilang gisalikway si Jesus ug gibalibag ingon nga walay hinungdan, apan gibaliktad sa Dios ang tanang panghitabo tungod kay ang bato nga si Jesus nga ilang gisalikway nahimo hinuong batong patukuranan sa atong kaluwasan. So murag trahedya ang nahitabo sa kamatayon ni Jesus mga kahigalaan, apan gigamit kadto sa Dios Amahan alang sa mas dakong katuyuan, alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Apan subo nga pamalandungon, ang mga religious leaders nagpabiling buta mahitungod niini. Sa katapusang bahin human mabatbat ni Jesus ang iyang sumbingay, sa pagkamatikod sa mga religious leaders nga ang sambingay batok di ay kanila, naningkamot sila nga dakpon siya. Uban sa dautan nila nga mga litag, ilang gipatay ang anak sa Dios 3 days after that. Sama sa mga demonyo nga nakailaunta kang Jesus, sumala sa nasulat sa chapter 1 verse 24. Kining mga Parisiyuha ug mga Saduseyo ug mga religious leaders mibalibad gihapon sa pagpasakop sa pagkadiyos ni Jesus ug milampo sila sa ilang daotang tinguha sa pagpatay kaniya. Matud pa ni John Calvin mga kahigalaan, bisan pag magkahiusa ang tanan bato kang Jesus, magmadaugon gihapon siya bato kanila ug masaksihan nato kini sa kinatibuk-an sa adlaw sa paghukom. So, warning kini mga kaigsuunan. Gumingon ka nga sa tibuok nimong kinabuhi, gisalikway nimo ang Dios, wala kay panahon alang sa Dios, usbon ko dili pildido ang atong Ginoo. Adunay adlaw sa paghukom. Magmadaugon gayod ang Dios, bisan pag sa atong pamati mapildi siya. Gipamatud-an kini sa lubnganan ni Jesus nga hangtod karon wala nay sulod, ug pamatud-an gayod niya kini sa adlaw sa iyang paghukom. Busa higala, imbis nga magdumili ka kang Jesus, surrender kaniya. Ang kuna nga ikaw makasasala ug dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon. Paghinulsol sa imong sala ug tuuhi nga ang dugo ni Kristo ug ang iyang pagkamatarong igo na aron sa pagtabon sa tanan nimong mga sala ug ang iyang pagkamatarong mao ang isulob niya kanimo aron ikaw madawat sa Dios Amahan. Now, buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo nga nabatbat niining taknaa among gipangayo ang bunga niini. In Jesus' name we pray. Amen. There's a song in every silence, seeking word and melody. There's a dawn in every darkness, bringing hope to you and me. From the past will come the future, what it holds a mystery, unrevealed until its season,
something God alone can see. In our end is our beginning, in our time infinity. In our doubt there is believing, in our life eternity. In our death our resurrection, at the last of victory. Unrevealed until its season, something God alone can see. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.